O kung makita ninyo sa atong Advent rest, mga igsoon, dunay upat ka kandila, no? Atong balikon ni muni pagiya, pagtudlo nato nga sulod nining panahona sa Advento, adunay upat ka Domingo lamang. Unya kana ikatulo nga Domingo, ang colored pink. Bantay mo? Kay what does color pink stands for sa sign and symbol nato? Ang pink kapasabot og joyful. Joyful, no? Kalipay gud, no? Joyful. Kay nganuman may suon, gitawag porong Dominguha og Gaudete Sunday. Nga niining Dominguha, kita usab gipasabtan nga ang focus sa ato ang makasaulugan may tungod sa ato ang natong pagpangandam, niya nata mag-focus sa paghandom nato sa unang pag-ani sa atong Ginoong Hesus. Kaya atong balikon, katong miaging Domingo ug sa usang Domingo, mauto ang kasaulugan nato sa ato ang Kristohanon nga pagpaabot. Nganong Kristohanon, gitawag mag-Kristohanon. Kay kitang mga Kristiyanos, mga igsoon, di gyud nato ni walaon sa ato ang panumduman matag karon ug unya nga bisag wala natas panahon sa Adbento, kinahanglan ang atong kinaiya naa gihapon sa Adbento, meaning pagpangandam nga kanunay tang mag-andam sa atong kaugalingon kay nagpaabot ta sa gisaad sa atong Ginoong Hesus nga mubalik siya dinhi, no? Muani sa ikaduhang higayon aron nga paghatag nagkahingpitan sa atong paningkamot nga unsa iyang gisaad nato, kung asa siya nga ulo adto punta nga iyang lawas iyang dadon nga kanunay tang may usa niya. Mao bitaw na nga aron nga mahimo tang takos o maangayan sa pakig-uban niya, kinahanglan nga mag-andam ta kanunay. Ug mao ni hinungdan ngano nga gipabunyagan ta nga giingon himuon tang Kristiyanos. Nga unsa man ang himuong Kristiyanos? Nga mahisama ta ni Kristo. Ngano man nga ato ng paningkamutan aron makakuyog ta ni Kristo. So pangutana, kabalo tag asa ta dadon ni Kristo? Atos liplasa? Asa tadadon ni Kristo? O sa langit, sa kinabuhing dayon. Kay atong hibalan mga igsoon, o ato gyuning ibalik kini mao nga doktrina sa atong consciousness karong panahona nga duna gyoy padulngan ang ato ang kinabuhi. O sumalapas atong Ginoong Hesus, ato gyuning balik-balikon nga humaning kalibutan na musulutag kalibutan sa kinabuhing dayon. Unya sa kalibutan sa kinabuhing dayon, duha ra gyud nang tuad didto. Ang kahimayaan nga gitawag og langit, mo na pagdawat nato sa kinabuhi. Ug di man ta maadto didto, adto tas ikaduha, ang lunlon ka sakit ug pag-antos nga gitawag og impierno nga gipasabot og ikaduhang kamatayon. Munang dinhi ta makasabot o paingon sa atong Ginoong Hesus nga aduna pay ikaduhang kamatayon nga iyang buntugon. Nganuman kay ang unang kamatayon mga igsoon nabuntog na niya. Nabuntog na niya sa unsa mang pamaagi sa iyang pagkabanhaw. Dili ba? Human siya namatay sa krus, nabanhaw siya. Ya mao nay atong paglaom natong mga sumusunod niya, mo bitaw na nga dili na ta angayan nga mahadlok anang unang kamatayon kay gibuntog na nas atong Ginoong Hesus. Nagasige taglitok anak matag Domingo. Kana bang atong krido nga mingon tang nagatuo kami sa pagkabanhaw sa lawas. Nanong sa pa may kahadlokan atong mamatay ta nga banhawon raman di ay ta. Nya mo man ni taburon daghan kayo nato rong binunyagan. Mahadlok mangusaksi sa kamatuoran, mahadlok musunod ni Kristo kay hadlok mamatay.
nga gibuntog naman ta na o gani gipasabtan ta ni San Pablo nga ang atong lawas nung kamatayon pag-ilis ra di ay unsa man nga ilisan atong madunoton nga lawas sa lawas nga dili na madunot nya mahadlok day ta ana. Ang atong kahadlukan ang ikaduhang kamatayon nga mao ang impierno nya muna gyud ato ginubuntugon pa ngano man kay kinahanglan nga buntugon pa man ta ni Kristo kay ang makapa-impierno dili man si Kristo kita ra man kita ra mo bitan ng si Kristo mga igsoon pinaagi kanato nga iyang mga tinunan sa atong panahon karon nakigbisog nga dawaton siya mo bitan ng sama ni Juan nga magbubunyag kita nga iyang mga tinunan kita ang nagsangyaw og mag-andam sa atong kalibutan nga unta si Kristo dawaton sa atong panahon nga dili lang simple nga dawat kami oo nya walay nahitabo dili nga mag-isyu tag dawaton nga maningkamot nga magkinabuhi sa iyahang pagtulunan mo bitaw nang sa atong ebanghelyo atong nadungog karon unsay giingon sa atong Ginoong Hesus bulahan kadtong wala magduha-duha kanako bulahan kadtong wala magduha-duha kanako kay kung wa ka magduha-duha kapasabot hugot ang imong pagtuo kung luag imong pagtuo wala kay pagtuo na magduha-duha ta nya unsa may metabo dili ta makapuyo sa pagtulunan ni Kristo mo bitan na mga igsuon aron nga dili ta magduha-duha ni Kristo kaning karong Domingguha o sa umaabot nga Domingo mao ni ang atong pagpangandam paghandom nato sa ang unang pag-anhi aron nga mag-amgot nga ang Kristo nga atong gidawat sa bunyag mga igsuon dili Kristo nga pangunahuna ra kundi he is a real person tinuod siya mga igsuon ang atong gidawat aron nga malig-on ta nga mutuo siya gisulti nga mubalik siya sa ikaduhang higayon muani sa dinhi mobitaw nang sa ikaduhang pagbasa nadungog nato sa ikaduhang pagbasa maiso no ni Santiago unsa may giingon ni Santiago nato muna silingan nato na patron stanay no unsa giingon ni Santiago magpailob ta sa to patong taason ang atong pailob dili ta mawad ang paglaom lig-uno atong pagtuo sa Ginoong Hesus sa iyang pagbalik dinhi gani mihatag siya natog sambingay unsa kita mahisama kanang pagpailob parihog mag-uuma tanawan na mag-uuma mga igsoon di ba sa magpahulat ra gud sa kanus apa in taon mo ulan aron makapamugas na taan ni kabalo mo pamugas dili mamugas nga manguhag bugas nga bang maka tanom ta na ba? Na human nagtanom, pagtubo na, may nga kano sa apaka ni mo ulan, aron may pagkatubo niya, aron anihon, magulat na siya. Ingon ni anak mo, isa kaya di man ta ka-appreciate ani kay ngano, di man ta mga mag-uuma. Halos natong tanan, di wa man mahigug mag-uma. Ato, nahigugma man taglapis. Kabalo mo glapis? Mula wala may nakatunan, ngano man, kay kitkitan po ng lapis. Ngano nga man kaya nakatunan, kiwa po yung nasulat, kay kitkitan man. Di ba? Muna wala nakatunan, kinabuhi, bubita ng, ara mo kalain, mga igsoon na, ara mo kalain, ha? Ako guning i-articulate. Kaya dini sa Amlan, 2 years na ko kapin. Nahibulong ko ba, ako gatuo ko nga halos taga-Amlan, naka-eskwila ko ni. Di ba? Pero, kakaro kayo ng no parking, anagwa ng tungod ng no parking, i-parking ng sakyanan. Kabalong gamay lang agianan, parkingan pag yun. Kabalong agianan, anak ibutang sakyanan. Ko, asa ko ni naka-eskwila din eh. Kaya ang mubuhat, ani mga tao rin na wala ka-eskwila. Muna nakapangutana ko anak mga igsoon. Nga naman, kay wala man mamalandong. Unyag badlungon ra ba nimo mga suko ra bag badlungon. Na naka-eskwela man unta. Muna kay wa man ta mukat-on mga igsuon.
We don't learn to become responsible at life. Mao ni kita mga Kristiyanos mga igsoon kinahanglan nga kabahin nas atong formation ang value to become responsible. Nganuman kay unsaon na to pag-andam sa atong kaugalingon, unsaon na to paghimog maangayan ta atubangan sa Dios nga wa man di man ta responsable sa kinabuhi. Did you get my point mga igsoon? Oh. Munayra mo ka kung ato ning gi-articulate kay aron ma-challenge bataba. Ma-challenge ta mga igsoon. Mabita ng subok kayong pamalandungon ba? Kadaghanan kay naturong mga binunyagan, wala gyud ta mutubo diya sa pag-andam nga may angayan ni Kristo. Nganuman kay kalagmitan ron og daghan kayo mga ginikanan nga gapabunyag, wa gyud maghulma sa ilang mga anak sa bunyag. Kabantay mo? Nya nanaad biya ng mga ginikanan nga tudluan, agakon, aron magbansay pagkinabuhi sa gituan kining anak nga gipabunyagan. Pero sa may natabo, lain man ang gipahulma. Mobitaw na, no, mga ginikanan o gulay klase, mga guol. Nga noon sa may gikagulan, naguol nga way makatuna ng anak, dili man. To be honest. Kaya nga no, dili kakato ng anak, kaya ginikanan ko yung maghimong assignment sa anak, di na daan kakato na. Pero nga sa may gikagulan, kay ni anak po ni mga anak nga buluyagon. May maning panahon sa eskwelahan, kay I mean, to be honest lang mga ginikanan. Di ba, kalagmitan mo na? Nya karon unsa may nahitabo? Oh. Nasyak ng mga ginikanan, kaya di na katudlo. Kaya nga naman, kaya DSWD na. Nabo, ginikanan po gahulma, pero di man po miti sa bunyag po gitudlo. So, unsaon man nato pagkahimong takos o maangayan ani sa atong Ginoong Hesus mga igsuon. Mobitaw na nga kining panahon sa Adbento, mauni pagpahinumdum nato mga igsuon nang manghinaot nga bisag dili na panahon sa Adbento, atong kinaiya, ga-Adbento lang ta sa gihapon. Mobita nang sa atong Ebanghelyo ron, giklaro gyud kaayo nga, di ba, atong baliko no, ang atong Ebanghelyo kahulagway nga si Juan nga magbubunyag sa dito sa prisuhan, iyang gipadala iyang mga tinun-an nga to kang Hesus, gipapangutanag, siya na ba ang giandaman ni Juan na nakanindot kay wa man mutubag, wa man mingon atong Ginoong Hesus nga mao siya. Kabalong ka iyang tubag ningon siya tan-awa ang mga timaan, unsa nga timaan man nga kung may tabo na ning mao nga timaan gapasabot miabot na ang gipadala sa Dios. Unsa nga timaan? Mga bungol makadungog, mga buta makakita, mga bakol makalakaw, makaamang makasulti, ang maayong balita gisangya, mga nangamatay ng abanaw. Naitabo ba ni Kristo yung panahon? Naitabo. So that means ang mga timaan, mga igsoon, importante kaayo na aron pagkaplag na to sa Mesiyas mga igsoon. Mao pud ni sa atong panahon ron. Kinahanglan mo tan-aw ta sa mga timaan nga naa nato aron nga pagtan-aw kung asa natang dapita sa atong pagkatilingban sa bagong katawhan sa Dios mga binunyagan. Oh, example. Mingon ta Kristiyanos ta nga katilingban dinhi sa atong lungsod kay halos ta binunyagan. Nya pagkadaghan ang outlet sa STL. Usa nas mga timaan mga igsoon. Pagtugan kung tinuod bagitang Kristiyanos nga katilingban aron ma-challenge ta ba? Mahagita diya sa ato ang pagpaangayan at tubangan sa Dios. Nya mingon ta Kristohanon ta nga katilingban nga panahon sa eleksyon grabe mang manawat og kwarta. I mean, let us not close our eyes. Importante kaayo mga igsoon kining mga timaan, mga panghitabo sa atong katilingban. Nangano man mga igsoon, kay kinahanglan nga magmabinantayon ta. Kay ang kaaway sa Dios mga igsoon,
naningkamot pud na unsaon ta nga mahisalaag ta. Tagaan tag mga pagtulunan nga mawala ta mga igsoon. Na, tanawa, example dan ano, adlaw Domingo, Lord's Day, kisay ga-proclaim anak, kitang mga Kristiyanos, nga adlaw Domingo, ato ginagimong adlaw sa Ginoo aron makasimba ta. Pero unsay nahitabo, ana himuon ang tournament sa Domingo. Di nakasimba. Paggamisa kayo taga tournament pag basketball. Adlaw Domingo, adlaw sa Ginoo, gihimo ang klase ug dili mag-group sharing, unsa pa na mag-research, gihimong training military, unsa? Adlaw Domingo, adlaw sa Ginoo. Unya hiluan panghuna-huna nga ang Domingo kuno family day. Munang di na lamang kasimba kay nag-andam unsay balunon nga mga ligog dagat. Naingon pa nga adlaw Domingo, adlaw ipapahulay, dili kasimba kay nanglaba, kay trabaho Sabado. I mean, making activities for us aron maka-excuse sa adlaw nga Domingo. Unsaon na to pagkadungog sa pulong ni Kristo mga igsoon? Unsaon na to nga magiyahan ta sa iyang simbahan? Mauni ang haylo sa yawa, misud tagaan tagdagang mga kalingawan na to aron mawala ta sa focus. Mabita na mga igsoon, balantayan kay labi na rong panahon na. Kay nanghingusog na kaning pagpalapnag sa pagtulunan sa yawa mga igsoon aron nga may salaag ta. Karon sa social media, bantayan nyo kamo mga batanon, warning yun ako ninyo. Di lang kay mga batanon, katong uban po nga mga Katoliko, Kristiyanos nga dili mamalandong. Daga na kayo daw sa social media, kanang yun mga Christians, things about Christ which Christians do not know. Mga butang kuno, may tungod ni Kristo nga mga Kristiyanos, wala makahibalo. Usadaan ana, ay lang gitudlo, nga si Kristo, daghag igsoon. Sa ato pa si Maria, dili birhen. Di ba suklikwaot na sa atong pagtuo? Unsa pa wala maibali sa mga Kristiyan kasi sila masuhito pa man sila kay nato. Nga si Kristo wala matawo sa Disyembre 25. Natural. Kay gauna dahil ng kalendaryo yung Christian calendar kay ni Kristo. Pareho ba ninyo ba? Sawa pa mo matawo, nakahibalon mo kano sa inyong birthday? Pero nga nung ingon ani man yung mga igsuon. O gani, nakapangutan ako sa kadaghan kaayong mga teachers of life. Kana bang mga magtutukod og relihiyon mga igsoon? Pareha nila ni Confucius, Lao Tse, o guban pa. Wala ko na sila, wala ko na nagpanaway nila, wala ko research nila. Pero ato ang Kristo, pagkadaghan ng write-ups just to prove that Christ is not real and true. Controversial. Ngano man mga igsoon, ngano ingon anak man. Tumong aron nga kitang mga magtotoo ni Kristo, mga Kristiyanos, dili na ta mosalig sa atong Kristo. Aron mawala ta. Nganong ingon ana mga igsoon? Kay ang pagtulunan ni Kristo mga igsoon, klaro man kay nga tanan. Gitawag ko siya kamatuuran. Ang iyang pagtulunan mga igsoon, klaro kayo ang direksyon gahatag natong mga tao. Unsa atong direksyon? Kinabuhing dayon. Mabita na nga kitang mga Kristiyanos, supposed to be ang ato ang mga pagpaningkamot, dili para ni kalibutan na, kundi para sa kinabuhing dayon. Muna atong paningkamot, pero sa may nagtaburon. Daghan kay naturon, wala man magtanaw o kinabuhing dayon, unsa may gitanaw ra. Kalipay ra o katagbawan ni ining kalibutan na. Munang walaon ta sa atong focus mga igsuon, usbon ang atong mga values and teachings about Christ. Maubita na nga magbantay ta mison mo ni ang panahon sa Adbento. Nga sa atong pagpanganda matakaron og unya mga igsuon ilabi na
Kay ang kaaway sa Dios nanghingusog og pagpasalaag nato mga igsoon. Muna nga magmabinantayon ta, dili ta pasagad og daot og sa mga pagtulon, balik ta sa atong pagtulunan ni Kristo, balik ta ngadto kaniya mga igsoon. No, mobitaw na nga dinhi atong nadungog, no? Paglakaw sa mga tinun-an ni Juan, unsay giingon ni Kristo sa iyang mga tinun-an? Bi kamong nangadto ni Juan nga magbubunyag sa awaaw. Unsa man gyud inyong buot makita ni Juan? Mo pud pangutana nato mga igsoon. Kay kita man po ang sa atong pagkatinun-an ni Kristo, ato pong giandam ang atong panahon, ang atong kalibutan nga mudawat usab ni Kristo. Pangutana, unsa may atong buot makita po ni Kristo? Munang niingon si Kristo, gato referring to Juan, bugang ba nga gipilay-pilay? Kabalo mo bugang? Sagbot ba? Sagbot nga gipilay-pilay ka naghanginon o asa ang hangin, ato po siya. Gapasabot, walay baruganan. Walay baruganan. Nya si Juan nga magbubunyag mga igsoon, klaro man kayang baruganan. Unsa iyang baruganan? Nga pag-andam sa dalan sa manunubos mo taningon siya nga, ako nagbunyag yun sa tubig, apan naapay mas labaw pa kay kanako. Dili gali ko takos muhubad sa listo siya sandalyas. Naningon pa siya, pagkakita niya ni Kristo, siya gingon, I must decrease for Him to increase. Muna yung gingon. Nga, kinalang si Kristo ang Mesiyas, maugyoy, ipakita o ipanagdili siya. Maupunta mga igsoon, mangutana tag, unsa man po'y atong baruganan kuno? Isip mga binunyagan. Si Kristo ba ang atong gipakita sa atong kinabuhi? I must decrease for Him to increase. Because otherwise, kung ang atong kaugalingong nawong may atong ipadayag, may may atong i-increase, di gyud makitaan si Kristo sa atong kinabuhi, di kita mahimong Kristiyanos. Naunsao man nato pag mahimong takos diha ni Kristo mga igsoon. Munang this is a challenge for all of us mga igsoon. Muna hagit nato karon natong mga binunyagan nga diin nakadawat na ta sa kaluwasan, minsan nakakita na ta sa kahayag o kamatuuran. Then let us stand firm with our faith. Dili ron panahon nga magpakasama tagbugang. Ilabi na nga ang kaaway sa Dios. Ligon o kusog kaayo nga magpasalaag kanato mga igsoon. Muna nga manghinaot kita nga niini pagsaulog nato karon sa bagong tuig sa atong simbaning panahon sa Adbento. Padayon ta nga magligon sa atong pagtuo sa atong panaw sa kinabuhi, dili nato walaon si Kristo sa atong pananaw. Unya atong hinumduman nga atong panaw sa kinabuhi, panaw man diay ni sa pakigiusa sa Pinoy-anan sa atong langitnon nga mahan. Then klaruhon nato ang atong baruganan. O magpalangita, palangita, maningkamot aguta. Ha? Maningkamot ta. Nya atong papilon ang Dios sa atong panaw sa kinabuhi. Muna gipasabot himuon tang Kristiyanos aron nga panginaot nga at the end of our journey maato unta ang Pinoy-anan nga gisaad kanato sa atong Ginoo kun asa siya ato sab kita sa Pinoy-anan sa atong langitnon nga amahan. Amen.